ganahan ba mo nga mahimong suod sa kinabuhi ni Jesus? Maayo. Niya, suod na mo, dili. Kining pagsigig simba, kining pagsigi og nobina, pagsigig misa, siging himo aning tanan nga mga devotional nga mga prayers, mao ni sila ang mga pipila sa atong gitan-aw o gikonsidera nga makapasuod na to sa Ginoo. Ato dayong anlan og Diyos nun kaayo na siya kay kuan kaayo sige ginagsimba, sige adorisyon, sige og rosaryo. Porting hot don ginanyag rosaryo ang upat ka misteryohan. Niya daghan pa kay na siya nobina, tagsakadangaw ang kanang patong-patong sa nobinas mga santos. Unsa man na, suod na sila sa Ginoo o dili? Oh, maingon kitang suod, pero dili day na maoy basihanan sa Ginoo. Dili gani ang atong title nga kita mga Katoliko, ang atong simbahan tinukod gyud ni Kristo. Ang atong unang Santo Papa si San Pedro, mo nang suod kita sa Ginoo kay kita gyud ang tinuod nga simbahan. Dili gyapon na siya assurance. Di man gani assurance ang pagkainahan o pagkaigsoo ni Kristo na mo'y gitanaw sa mga Hudiyo sa una na naa siya'y inahan, naa siya'y mga igsoon, ang pasabot aning igsoon, suod niya ng mga tao, kay bugtong man siyang anak ni Maria. Bisan gani ana, kana nagyong kuyog sa kinabuhi ni Jesus physically, dili gihapon mao'y basihanan, tinuod nga basihanan nga suod tas kinabuhi ni Jesus. Ang iyang gimensyon din he sa atong ebanghelyo ningon siya, kinsa man ang akong o ang akong inahan og mga igsuon, mao kadtong mamati sa pulong sa Dios og magtuman niini. Kana gyung ato bitang gugma sa pagpamati o pagtuman sa pulong sa Ginoo, maogi din ay makapasuod nato ni Kristo. Nga naman, kay siya man ang pulong nga nagpakatao, ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Kung magsigitag paminaw, niya mahigugma diyo kay tang mo, maminaw o mutuman sa pulong sa Ginoo, aka na, suod kita sa Ginoo. Gilingay mong tupad. Ina nahigugma kas pulong sa Ginoo. Ina kanang moingon ang Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Nahigugma mo ana. Ha? Si San Roque nahigugma na. Si St. Francis of Assisi nahigugma na. Ila ginang gibuhat. Si San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, hasta gani Bishop Chupilo Camomot, Mother Teresa of Calcutta, daghan. San Ignatius of Loyola, San Cintian Bosco, San Vincent de Paul, ug ang mga apostoles, practically, ilang ginang gipaminaw o ilang gituman. Ngilingay mong tupad na karon sa imong kinabuhi, andam na nimong ibaligya ang tanan, hinga ka no. Hingna ba? Inaandam na ka. Baligya ang tanan. Niya ang halin, ihatag nga tos mga kabos. Muingon gani ka. Muraglisod mo na siya. Awa ka, mahigugma. Unsa may atong gihigugma, iningon na to, nga muraglisod na siya tumanon. O napagani uban, nga mga bright-bright. Muingon pag yun, di maguna mo ipasabot nga literal. Figurative ramana. Pasumbingay ramana sa Ginoo. Ang gipasabot, ana, sa may gipasabot. Sa may gipasabot, may nga din sila nga. Ang gipasabot, ana, nga mutabang lang yung kas imong isig katao. Ana, dili oy.
Mausa na siya usas meaning, pero ang radical meaning gidana, tinud-on gini mogbaligya, nyabyaan ang tanan. Mao gina tinuod. Then, saman, andam na mo dili. Kana usa pa lang na ha? Usa pa lang na kapung si Ginoo. Murag maglisod na ta, labi na ang kalibutan karon gatudlo gyus paghigog mas kwarta, pagtigom og bahandi. Kay ang atong gitagbaw mao man ang pangandoy nga lawas nun. O kining pangandoy nga lawas nun, musangko gini siya sa pagkahakob, pagkadao. Muna din sa atong unang pagbasa, ingon, ayuha gyud paglaraw o madato ka. Ayuha glaraw, aron madato ka. Magkon magdali-dali ka kanunay, makulangan ka sa imong gikinhanglan. Magdali-dali. Kung sa manang magdali-dali, magkaratol-ratol. Magplano gyud ka, aron madato ka. Nga, unsa may maayong plano nga Diyos nun, aron kita mahimong dato. Kanabang di ta makulangan, kanabang kontento ang kinabuhi, ang paagis Ginoo, mauto, ibaligya ang tanan, o ihangahalin, ihatag ngadtos mga kabos. Maunay makapahatag na tug katagbawan. Pero dili ka mubuhat, ana, unsa may sunod, musangko kas pagpanglimbong, nagibutang diriya. Ang bahandi nga imong mabatunan pinaagi sa limbong dalirang mahanaw o maghatod kini kanimo ngadtos kamatayon. Ngato rong nasod, aligri na kayo paminaon ang ato mga politicians kay sige sila tinudluay sa ilang mga tudlo sa usag-usa nga mamasangil nga ng limbong. Maglimbong na tag kinsagi tinuod nga naglimbong, kinsagi tinuod nga wa maglimbong. Kaya ang katong nagtudlo nga naglimbong, ignore masaspikas nga, otro saka, ipakita dayon ang ilang mga kaning posible nga mga basihanan nga naglimbong. Daghan sa kayong mga bahandi, niya question noon dayon, diin maninimugikan. May lang kang mutudlo o niya ikaw sa day, utro sa day ay kang daghan kay questionable. Ana, niya mo baos na sang usap. Kay ni deng ni, imo man sa ni, baos na sang usap. Ikaw di ay, kapasapasa na lang. Ngilingay mong tupad. Ingnawa d'yo ka kasuway ng limbong. Lingi ba? Ingnawa d'yo ka kasuway ka ng limbong ka. Ay, usahay, mang limbong kita. Bisang gani ka ng simple kayo, sari-sari store, limbong gani ka na. Baligya gani ka mga utanon, mang limbong pa mang gani. Ambot na langit, bato akong mama, kato akong mama si Aw, man itong miligya, may utanon, des carbon, des tabuan, init raba kayo niya. Ako, magbantay man ko sa mga katong mga kalbasa, mga gabi, anak. Mama, yung taguin na des loyo. Buta nga, yung tulog kabuk dito. So, okay, tiwasan eh. Tiwasono na lang. Hindi pa yung dagas loyo. Kung mama ba, mang limbong yun. Niya, muingon. Muingon da yun si. Muingon din to si mama. Yun. Ay, so, okay, kuala na. Pila mo na eh. Jeez, uy, sus. Alkansi na dyan ko, ana. Kinsi akong puhunan, ana. So, okay. Na kung anong na may puhunan, nangibot na mamaya niyang gabi dito sa mong uma. Kami yung karga. Kanabang, ang iya sa dato, diskarte lang sa dato para mahalin o garang-arang. Pero panglimbong mangyapo na. Ako, wadyo ko manglimbong ninyo, nga nga tong slat. O kanina, agitay record niya, nahabihan ni Zadibihan ni panglimbong. Kamu tingali mo yung limbong, kay mo ingon mamu, oy, padiroy, wadyo ko'y kwarta ipalit og slat. Tinoodyo kang wakay kwarta ipalit og slat. Ha? Basig na, niya, ning limbong lang ka. Bawaan na ba na si Ginoo? Ang atong halin sa SBF dag para ni sa atong kumbinto, ibayad na to sa mga contractors, kay uban-huma naman ang mga trabaho niya. Halina na tag 39,265 kaslats na apay 20,735 kaslats nga available tag 500 pesos per slot. Wadyo ka mo'y 500 niya? Naawa.
Wai limbungay. Gana. O niya, ipalit na ninyo karong si Manaha o dili. Ano, anay tingog. Niya, naasa tay 16 slot challenge. So gusto mong challenge, tag 8,000 ni siya. O, nana tay 242 ka 16 slot challenge. O, atong pagpakan, bi, ang namalit ani. Na, very good. O, kaniha, Quintas Claras, giniha. Niya, ang atong CTU MM, katong para ato ipanghatag nga bugas karong sunod buwan, Oktubre, o ipatukod na itong mga balay sa mga kabos kay mga panimalay din sa itong parokya, basig mga abot na mga 61 kabalay. Nahalina na tag 10,790 kaslats, na apay 59,210 kaslats nga available nga tag 100 pesos per slot. Ngutana ko, tubags tinarong, na kay 100 wa? Naawa? O, niya, mapalit mo karong si Manaha, dili? O, sus! Ano yung maayo? So, nasa taan ni 61 challenge, nga tag 6,100 per challenge, nakadawat na sa tag 49 ka 61 slot challenge. Ato, nasang pagpakan ang nagmalit o si Tio MM? Kanindot, anak. Ang bahandi sa kalibutan dili makatagbaw kun ang bahandi mo nay atong tinguhaon. Pero kun ang bahandi nato sa kalibutan ato na ganing ipaambit ngadto sa uban labi na Dios nang inahanglan, anha kita mubati og tinuod nga katagbawan. Mao ni ang paagi sa Ginoo dinis kalibutan nga sukwahi sa paagi sa yawa. Ang yawa kay iya mantang tudluan, imo na ni, imo na ni, imo na ni, imo ni tanang gingharian, imo ni tanang kwarta, imo ni tanang gahom, imo ni tanang dungog, aron ka matagbaw. Dili ay, ang makatagbaw gyud dinhis kalibutan, mao gyud ang pagpaambit. Sige lang yung paambit, hangtod ta mga matay. Mao na ang dalan sa Ginoo, dinhis kalibutan. Nya niingon ta diri, agaka ako Ginoo, matud sa atong tubag sa Salmo, agaka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Kamong mga asawa nga magsigi og tuman sa sugo sa Ginoo nga tahura, sunda ang inyong bana. Sige gid mo hatag anas inyong bana. Ang tinuod yon inyong bation, tagbaw kay mo sa inyong kinabuhi, kontento kay mo sa inyong bana. Bisan pagtamparuson kapanagsa. Mo. Adi mo to? Awa pa ba mo tuman na? Kamusang mga bana nga magsigig tuman sa sugos Ginoo nga nagingon, higugmaa ang inyong asawa, ang pingi sila nga dili makasala, aron pirmi gid silang limpyo sa matas Ginoo, nya magpakamatay gid mo ana mga bana, dinyo surang-surangon yung asawa, dili ninyo tagaag mga kasakit, pinaagi ang inyong mga bisyo. Pagkanindutas imong kinabuhi, kanabang mo pugong yug ka. Ako sad nga pari, musunod yug ko sa sugos Ginoo nga puyig yun padre ang kinabuhi nga kakabos, kanang silibasi, o kanang obedience ngadto sa imong mga superiors, o sa simbahan, o ako ginang puyan, labi na ginang kakabos, niya ang tanang kulikta ato yung gamiton para simbahan. Tagbaw kay ko sa kong kinabuhi ana. Niya kamusad, ang samsin yung bation. Di mo matagbaw? Tagbaw san mo? Oh. Kitang tanan matagbaw. Mauna siya ang giingos Ginoo nga gitawag og kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo mao ang kaluwasan. Kinsaning pulong sa Ginoo nga nagpakatao, mao si Kristo. Importante ba nga mahimo ta niyang inahan og mga igsoon? Yes, importante aron mahiusa ta niya. Pero ang paagi di ay mao ra gyud ang pagpaminaw og pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Tanan yung sugo, di nato reklamuhan, dili nato questionon. Labaw sa tanan, dili nato isalikway ang pulong sa Ginoo. Bisan pa usahay makaingon ta, dili naman ni sakto, dili naman ni tinarong,
siyunan ka naghigugma imong kaaway, kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas, tinarong pa kana sa tawhano na tong panghunahuna, di nagyud tinarong. Gani, supak na sa ato mga tawhanong balaod. Mausa na igiingon sa mga Pariseo ngadtong Kristo, gisupak nimo ang atong balaod. Ha, gitubag sa sila ni Kristo, kamo, gihimo ninyong balaod ang kinaiya sa tao, ang tawhanong mga pagtulunan. Mo'y inyong gihimong balaod, apan gisalikway ninyo ang balaod sa Dios. Muna'y kuyaw, ang balaod sa tao, maunanoy atong higugmaon, niya ang balaod sa Dios na maugi makahatag na itong kaluwasan, maunanoy atong isalikway, maupagi atong kwestiyonon. Pagkadakong dimalas, o mauna ni rin hitabo sa kalibutan, munang nag-antos na taaning kawat, korupsyon, uban pa diha, grabe kayo, ngato karong nasod, musugot mo sa dili, lingi lang mo dias palibot, duo lang mo atos tindahan, palit mo dito bugas, palit mo unsa diha nga basic needs, makaingon yung kang lisod na yung ang Pilipinas. Nga naman, maglisod na tag-afford. Oh, pila na rong kilos bugas? Pila? 60 kape? Nya, og mo income kuno kag 21 pesos, ko ana na. Aun sa to, mabato na. Average, mauna kuno na'y average. Oh, average ang imong life. Sa to pa, dili na ka below average. O nya, bugas palang daan, 60 na ka pinong saan, yung pagkabuhi ana. Nya, punan pa nimo anang mga basic needs na to. Increase ang kurente, increase ang gasolina, increase na sa daan ang mga uban pang mga palitunon. Pait kayo ay ang atong nasod, pait. Unsa may gibuhat sa itong mga leaders, nagasiging away ay, siging away, siging away. Masulbad bago ng atong kalisod, pinaagi ng away, niya gabayad na bata ng ilang away, kanusa pa man sila makaamgo ang ato mga leader sa gobyerno hasta sa simbahan. Ay apil na lang gidbing mga pare, ayalan ng mga gobyerno kay popareha ramig batasan ana. Kanusa pa man ta makaamgo nga naa di ay sa pagpanghatag og alagad ngadto sa mga kabus ang makasulbad sa atong kinabuhi, dili ang pagsigig padato ilog ani mga yuta, mga kwarta, mga dungo, gahom. O maabot sa datong eleksyon, hala, dinautay na sa nito to the max. Kuan ka na bang, wag yun, di yun pang Ginoo ba? Muna na, kita, example kita din sa Pilipinas, pagkadato sa Pilipinas, pagkadaghan sa gustong mupahimo sa Pilipinas, pero karon ang Pilipinas, murag yung babae nga, Miss Universe, nga gitabangan o daghang mga lalaki, bati nakaignaw niya, wa na iligo, baho na kaayo. Ganahan pa mo ana. Pero porting gwapaha anas una. Ikunis-kunis na sa lain-laing mga lalaki. Sa kinsa na lay mubunlot, ana. Hangtod nga mura nagbuang, wa na siya'y ikalimpyo sa iyang kaugalingon. Tanawang atong mga drainages, mubaha na ta, mulunop na ta, hugaw na kaing atong palibot o mukusog ang uwan. Hugaw ang atong mga dagat, hugaw ang atong palibot, hugaw ang atong hangin dini, hugaw na kayo ang Pilipinas. Hastang atong mga bukid, hugaw na, landslide, quarrying, illegal logging, wa na ang kapatuyang na lang, illegal mining, ana, prostitution, syabu, alam, daghan na kayong drugas. Hugaw na kayo. Kaguhapa ang tagyos Pilipinas. Milingyay mong tupad. Na gusto pa kang magwapa? Gusto ka magwapa o magwapo? Gusto tang maulian ng atong nasod? Hala, kitang tanan, mga dato o pobre, mga naay posisyon o mga sulugoon, maminaw ta o musunod ta sa pulong sa Ginoo. Katoliko ta, majority Kristiyano ta, 90% Christians din his Pilipinas.
puy-an nato ang pulong sa Ginoong. Masulbad ning tanan, munindot ning tanan, mahimot ang malambuon kayo. Pero magsigit agpadayon aning atong yawanon ng mga batasan, muratag mga taong profesional, pero atong tawgon og unprofessional ang atong mga buhat. Muratag mga taong katoliko, apan yawanon ang atong mga buhat. Mga guba gitaanin.